letting go of our sinful nature. So how can we please God? By letting go of our sinful nature. Nung sa may pasabot, ani, sa Bisaya pa, buhian nimo ang imong makasasala nga kinaiya. Naatay makasasala nga kinaiya. Even si Paul, sa kunang gikaingon ganiya, gusto niya musunod sa plano sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. Gusto niya buhaton, pero ang iyang mahimo, mao ang gusto sa iyang unod. Mauni, makasasala nga kinaiya. So kung gusto ka nga mapasidonggan nimo ang Ginoo, imong buhian kini nga makasasala nga kinaiya. Wala ko nag-ingon nga dili na ka makasala, pero adunay kalainan ang pulong o ang wording nga mauni. Makasala o nakasala. Or nagpakasala or makasasala. Kay kung nagpakasala ka, that means tinuyuan nimo ka na siya. Kitang tanan makasala man kita. Pero lahi na nang nagpakasala ka. Hibalo ka nga sala na, pero imong gihimo ang tawag ana, nagpakasala ka. O ingon ang pulong sa Ginoo, i-let go nimo na siya nga kinaiya. Buhian nimo na siya nga kinaiya. Biyaan nimo ka na kinaiya kung gusto ka nga mahimuot ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Sa tinuod lang, we cannot please God by living the same life He has freed us with. Dili pwede nga unsa imong kinaiya kaniadto, unsa imong pamatasan kaniadto, unsa imong pamaagi sa pagkinabuhi kaniadto, sa wala pa ka diha sa kamot sa Ginoo, the same gyapon ang pattern sa imong pagkinabuhi ning kalibutana, human ka madakpi sa Ginoo. Dili malipay ang Ginoo niya na. Nga sa dihang wala pa ka sa kamot sa Ginoo, hilabihan nimo kabalasubas, ug sa diha nga naa ka sa kamot sa Ginoo, ni samot na inon imong pagkabalasubas. So dili musugot ang Ginoo ni ana. Choosing to please God means choosing to live in righteousness. Kay gipili man nimong magkinabuhi para sa Ginoo, gipili usab nimo nga magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Sa diha nga misanong ka, nga musunod ka sa Ginoo, sa diha nga misanong ka, nga mag-alagad ka sa Ginoo, nagpasabot ka na magkinabuhi ka diha sa pagkamatarong. Kana bitaw ang gingon bitaw sa Ephesians, dagan na mga wa makasabot anang gingon sa Ephesians chapter 2 verse 8, 9 and 10. Na pinaagi sa pagtuo kamo nangaluwas atong basahon. Kay tungod sa grasya, kamo naluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili gikan kaninyo, kini gasa sa Dios. Kung imuang sabton kini nga bersikulo, grasya ra gyud sa Ginoo nga kita naluwas tungod kay mituo ta sa Ginoo. Ug dili kini gikan kanato. But sad to say, daghan na mga magtutudlo nini o mga Kristohanon nga gina-interpret kini sa salahi nga pamaagi. Gani nahimo pa kining rason nganong mupadayon siya sa pagpakasala. Ha? Nahimo pa ning rason nganong siya dili mo biya sa iyang pagpakasala tungod kay pinaagi sa grasya tungod siyang pagtuo siya naluwas. Pero kung imong ipadayon sa verse 9 ug sa 10, ang gingon sa pulong sa Ginoo, ingon niya sa 9, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasgarbo. Bot pasabot. Nga dili man ta maluwas pinagi sa atong mga binuhatan, pero dili bot pasabot nga di nalapod ka magpadayon sa pagbuhat o pagpakita sa imong mga maayong binuhatan. Kaya nga naman, in verse 10, nag-ingon, kay kita iyang mga binuhat, gihimo diha kang Kristo alang sa mga maayong buhat, nagiandam ng daan sa Dios aron niini magkinabuhi kita. So bisan tuod naluwas ka tungod sa grasya, tungod sa iyong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, pero dili diha taman nga di na ka magpakita sa imong mga maayong binuhatan. Kay niini ingon ang pulong sa Ginoo aron ka magpadayon sa pagkinabuhi nga matarong.
So adunay binuhatan gyapon. Although wala sa ilabot sa imong kaluwasan, pero dili buot pasabot, padayon na lang ka sa imong old nature nimo nga maong magpakasala because you are already saved. Dili na buot pasabot. Kinahanglan nimong magpadayon sa pagpakita sa imong maayong pagkinabuhi o sa imong pagkamatarong ingon nga ingon nga alagad sa Ginoo. In verse 6 nag-ingon sa Roma chapter 8 verse 6 down to 8 ingon pa niya, so letting your sinful nature control your mind leads to death. La. Na kun imo ang sabton sa daw. Kun imo dang tugutan ang imong tawhanon na pagpakasala o nga mag-control diya sa imong unahuna, muhatod kanimo kini sa kamatayon. So ang tao nga magpadayon sa paglunang diya sa pagpakasala, mo resulta sa kamatayon. Ang Roma 6:23 nag-ingon, kay ang bayan sa pagpakasala mao ang kamatayon. So kung magpadayon kita sa paglunang sa pagpakasala, mo resulta kini sa kamatayon. Kamatayon espiritual ang gipasabot niini. But letting the Spirit control your mind leads to life in peace. Gusto ka og peace? Gusto ka og life? Gusto ka og kinabuhi? Gusto ka nga malinawon imong kinabuhi? Ayaw tuguti nga mahimo kang ulipon sa tawhanong kinaiya. Ayaw tuguti nga magpadayon ka nga paulipon sa kinaiya sa usa ka makasasala. In verse 7 nag-ingon, for the sinful nature is always hostile to God. Hostile to God. It never did obey God's laws and it never will. Unsa daw? Ang makasasala nga kinaiya, dili siya mutuman sa balaod sa Ginoo o dili kayod. In verse 8, that's why those who are still under the control of their sin nature o sinful nature can never please God. Dili nato mapasidunggan ang Ginoo hangtod nga dili ta mubuhi sa makasasala nga kinaiya. Di gid nato mapasidunggan ang Ginoo. Ha? Di gid nimo mapahimuot ang Ginoo hangtod nga dili ka mubiya sa kinaiya sa pagka makasasala. Hangtod pabilin kang ulipon ana, dili ka makapahimuot sa Ginoo. Mahimong ulipon jud ka sa pagpakasala.